Ipanggutom kami tay ba? Pwede mangayog bahaw tay? Wala di kay kapaniud to pa. Kapaniud to pa. Bahaw may akong ipaniud to. Wala kay bisag kuan da, wala kay kapilang pa init tiyan ba? Wala lagi. Dong. Wala jud. Gakutoy among tiyan among kwarta igo ra pang gasolina ba. Among tubil igo-igo ra ba. Bisag na kay sensilyo da tay, pwede mangayo na lang bisag gis lang tay kay palit mig pan dito na tay. Gutom kami tay, buro ko kakuyapon tay ba. Wala na puy lain? Salamat kay tay ha. Palit na mugpan ba, gutom kay. Salamat kay ha. Salamat kay tay. Maka may lang masudla naman tiyan ba kaysa mapas mo mi. Unsa na may ipalit nimo bugas? Mangutang. Ngutang ka. Isulayan ra ka na kog pangayo. Og hatagan mo ko nimo og luto, wala man kay luto, gitagaan ko nimo og jis. Tagaan ka na og grocery dayon. Kita gatong bugas imo ha to. Kung trabaho ani mo dong. Kuan tay kanang tinuod gisulayan ra ka na kog pangayo ba. Dayon pasalamat ko nimo kay gitagaan ko nimo og jis. Ang tinuod naa jud may kwarta, gisulayan ra ka na kog pangayo og luto nya, wala man kay luto day kay wala kay bugas. Tagaan ko nimo og jis. Salamat kayo. May lang na urot na imong sudan ug sa imong kanon. Salamat kayo niya ilo. Salamat kayo sa imong kaayo tay kay kitagaan ko nimo jis. Bisan pag wala kay nilungag, walay luto, walay bugas, wala ko nimo natagay pagkaon, pero gitagaan ko nimo jis para makapalit og pan. Ha? Salamat kayo. Tay, may hapon. Ni dala na padulong tay. Pakuan mo gumi, pamulabi ba? May dalan na mulabi. Mulabi? Oo. Sa kusmi niya mulusot. Kulang ko mo agi. Kulang ko? Layo pa kayo? Layo pa yun. Unsa ni lugar ari tay? Musi. Ni sakop sa Lalibertad. Dapitan dapitan, Dipulog. Dapitan. Sana lang mo basa dapit na liyan pa ng kusmi niya. Wala. Patigulaan ra man may ano Ipanggutom kami tay ba? Pwede mangayog bahaw tay? Wala ko palungan ani. Wala di kay kapaniud to pa. Kapaniud to pa. Bahaw may akong ipaniud to. Nilungag nimo sa pamahaw? Wala ka kalungag paniud to day? Wala. Wala ra day kay bugas. Palit ko man kong bugas. Palit pa ka bugas. Unsa day pangita nimo diri tay? Kunyara, manday ba itong tunggang? Ni ana pinanday na. Pila po na ni ana? 4 ni. Order na na. Amo ra na ipanapi nimo? Amo na imong himuanan? Kini? Unsa man di kurente? Di mano. Man ano padyakan? Biyo ko man na. Ito man ang hangin atong tayo kahon. Dito ka magsunog. Wala kay bisag kuan da, wala kay kapilang pa init tiyan ba? Wala lagi dong. Wala jud. Gakutoy among tiyan among kwarta igo ra pang gasolina ba. Asa man mo gikan na day? Kunami gadto sa Kalamba ba. Nya ning shortcut man gumidre nawala mi. Nya among tubil igo-igo ra ba. Bisag na kay sensilyo da tay, pwede mangayo na lang bisag jis lang tay kay palit mig pan dito na tay. Gutom kami tay, buro ko kakuyapon tay ba. Basig imong gamito na. Susragi po ni. Susragi po. Wala na puy lain? Salamat kay tay ha. Palit na mugpan ba? Gutom kay. Salamat kay ha. Sige, sige mo. Nawala man eh. Sige lang, salamat kay tay ha. Salamat kay tay. Sige. Maka may lang masudla naman tiyan ba kaysa mapas mo mi. Mga ilo tamin bisag bahaw ba. Wa po kay nilungag de. Wala lagi dong. Salamat kay ng jis tay ha. Sige. Palit pa ko niya bugas o taga-tindahan o apo diha. Unsa na may ipalit nimo bugas? Mangutang. Ngutang ka? Mangutang na po niya. Pero magpautang raman po ka sila. Utang naman po. May no. Nya tay, salamat kay ani tay. Dili na may magdugay tay kay makapalit may og pan dito ha. Kung kauban. Gigutom na po kay kung kauban ako pud gigutom ko nya. Amo na mong gitubil ang kuan ba? Wa na may kwarta? Salamat kay ni ha. Wa na kay laing kwarta. Unya imong ha. Okay ra tay? Wow, okay. Salamat kay ha. Salamat kay nya. Di na may magdugay. Salamat kay tay, tay. Salamat kay tay ha. Sige dong. Salamat kay. Wala pud kay nilungag bisag dukot lang gud unta. Pwede naman.
Mangutang na lang kayo niya og kuan? Bugas? Sa kilo, no? Pwede na, 1 kilo. Ikaw ra isa, may asawa di ay? Wala na, nandiyahin na. Matay na. Nya, salamat kay tay. Di na ko magdugay kay sakit na kong ulo ba. Okay, alas 2 na no. Salamat kay ha. Sige dong. Salamat kay tay. Ay tindahan dire na, tindahan dari tay. May na tindahan dire para palit og pan. Oh. Na. Nare? Adto mi dito tay. Salamat kay tay. Adto na mi tay. Salamat. Tay. Magagikan. Sirado naman god. Wala may tao sa imong balay. Ay mong gihatag gadji si kaon na migpan. Salamat kayo ha. Nakuha na gid mong tiyan. Sudlan na gid. Nasudlan na gid. Ang imong jis among ilisdan og grocery ba? Kani. Namalit mi dadto. Idarhan na lang yun na. Ha? Idarhan na lang na. Dili kay ang tinuod tay. Isulayan na kanang pangayo. Og hatagan mo ko nimo og luto, wala man kay luto, gitagaan ko nimo og jis. Tagaan ka na ko og grocery dayon. Kita gatong bugas imo ha to. Ang kuha ni dano. Dana rami na malit kay layo man ang grocery dire dito pa sa lungsod no. Layo kayo? Sa puno yung trabaho. Ay bugas tay. Aman tay butang ning bugas. Kani kuha sa ni. Nag-grocery ra dito ginagmay sa tindahan kay may na lang na kay masudan ba wala kay sudan? Sila ninyo dong. Ano kung trabahoan ni mo dong? Kuhan tay kanang ang tinuod gisulayan ra kana kog pangayo ba. Dayon pasalamat ko nimo kay gitagaan ko nimo jis. Ang tinuod naa jud may kwarta, gisulayan ra kana kog pangayo og luto nya wala man kay luto de kay wala kay bugas. Tagaan ko nimo jis. Salamat kayo. Kay ni mo dong. Ha? Kay bugas, di na ka magproblema og bugas, di ba? Ning anak ka ganina nga mangutang ka og bugas. Ipalitan ka na ako dahil bugas sa kahapsak, aron di na ka magproblema og bugas. Karon mga pila ka bulan na morot, isa siguro. Ha? Isa ka bulan. Ibutang sa nate, ibutang sa na imong dala kay bugat. Butang mo dong. Ako magdahom. Wala kang gadahom? Natingala ka no anong nangayo sa imuha og kanang kanon, buga luto. Salamat sa Ginoo nga naay grasya karon nga naabot ha. Salamat kay inyo dong. Salamat po kay. Kani bugas, ikaw ra may isa mga dugay-dugay na morot no. Di na ka magproblema og bugas. Pasalamat sa Ginoo nga nagian ka nako karon dire. Pasalamat sa Ginoo. Gamay ra na among gikuan grocery kay sa tindahan rami nga gamay na malit. Kay layo daw kuno kayo kuan dire, lungsod. Mutya, may lungsod dire. Pinyan, mutya. Layo pa kayo. Wala ba ko magdahom ni trabaho ni mo dong. Wala ka nagdahom. Unsa gyud pangita nimo dire katurang niya to? Andera ko ni dong. Dahil ug walay ka ng kwarta, mangutang lang sa dahan, pautang ra man ka. Pautang ko din ta, pero mo lagi po. Happy po ta balik-balik paningil. Mo lagi mga anak man gyud. Importante kita nga kuan kanang magdili ta maghimo og dili maayo ha. Kinahanglan patas gyud nga trabaho. Ako. Salamat kay sa Jis nimo. Salamat tayo. Salamat pa sa Jis. Salamat kay aton Jis ha, na kay bugas. Nagproblema ra ba kag bugas kay mangutang pa ka nya. Gipalitan na ka na nakog bugas, ha? Matalagi mo dong. Salamat kay dong. Salamat sa Ginoo ha. Salamat kay Ginoo. Nay grocery dia gamay ra ginatay kay. Inyong tayo. Salamat ta. Salamat sa Ginoo. Then dako kay ko pasalamat tay kay kitagaan ko nimo og kwarta bisag gamay ra man gid kantidad, Jis ra gud. Pero nakita gyud ako sa imo ang kamayo nga tao. Kay muhatag mo jud ka. Ay basta na Ako may sobra diri sa akong gipalit kay tagaan ka nako og aron makapalit pug kanang kuan. ayaw na dong. Dili tagaan ka nako kay sa imong kabuutan. Kinahanglan bisag kimo matagan pero gamay ra gud tay. Ano lang tay magamit ra nimo ni ha. Dara tay. May na lang na mahurot na imong sudan ug sa imong kanon.
Salamat ang kayo niya ilong. Salamat kayo sa imong kaayo tay kay itagaan ko nimong gis. Bisan pag wala kay nilungag, walay luto, walay bugas, wala ko nimo natagay pagkaon pero gitagaan ko nimong gis para makapalit og pan. Ha? Salamat kayo. Ana kita ha, permintihan na imong kamayo tay ha. Kanang kamayo gud ang Ginoo tay galantaw gud perminti sa to ha. Karon no, wala ka gadahong nga naay grasya tungod sa imong kamayo. No? Pero ang importante tay nga di kita maghimo og dautan ha, maro kini ako kuan. Padayon ang imong kamayo tay. Kay ganina wala jud kay pagduwa-duwag. Bisag wala na kay laing kwarta no, Jis ra no. Wala na lang. Ihatag ipon mo na ko no. Salamat jud kayo. Salamat dong. Nya dili na may magdugay tay. Ha? Dong. Salamat kayo. Salamat kayo yung kayo. Salamat kayo. Sa imong kaayo nga kuan. Muha ni balay dali. Simple ra pud ang balay, bahalag simple tayo, importante maayong tao ang nagpuyo ha. Ah, maka maglungag gali dari ra. Nara na dong. Tao ni. Ay, dahil man po dong. Unsa man nanggot ka? Ay, nananggot pa ko ginahinay ra po na. Nara makuha. Na ko yung matagino. Oo. Dari ra gagalungag. Nara. Hindi ko lang salamat din tayo ha kay gitagaan ko ng gist, oro kita kuha. Grabe, pasaludo jud kay kuno tayo kay bisag wala ka kaila sa kuha. Hindi kayo dua-dua nga. Kung naa kay luto pa to, tagaan ka kung magluto. Tagaan yun. Tagaan yun. Wala mong giluto kay wala ko'y bugas. Tagaan kay na ay gis. Wala ko'y laing korta. Wala po. Ang gis ni mo, mo na i-gis tayo sa inyo kaayo ha. Tayo po niyo daw. Unya, dili namin magdugay kay kami, muli pa may mulabi. Layo na ba din kayo doon? Sa mga sakop kami sa dapita no? Ang mga pagadian mo sa mga agad. Makanyo daw. Salamat kayo, di namin magdugay. Ha? Salamat kayo. Anak kay bugas. Okay na kana. Napo kay kwarta gamay. Kasi kanang kwarta tay, kanang kani gamay ra man gini. Importante nga bahalag gamay. Ana, kinising-kasing gina ko naghatag sa imo kay tungod sa imong kamaayo ha. Dili mo ginaingon nga dako. Kani gamay ra grocery, gamay ra pod. Makanyo daw. Salamat kayo. Nya di namin magdugay tay. Amping diri permente ha. Salamat kayo kayo daw. Dayon ang imong kamaayo. Padayon kay ang Ginoo galantaw ra. Naghatag niyo mo gisolidan og dako plastic. Tungod na sa imong kamaayo tay. Tungod sa imong kamaayo, ipadayon imong kamaayo ha. Maabot ang panahon tay, magampo ta sa Ginoo basin bisag layo ni diri. Ug nay makakita sa imong kamaayo tay aning aning video basin maloy ang Ginoo makabalik pa ko diri ha. Nay mutabang basin sa pamasin lang kay tungod sa imong kamaayo bisag wala na ka, imo paghapon gitagaan. Daghang kay salamat ha. Puhon mo balik ra ko tay og panlitan og kan. Daghang kayong salamat. Daghang kay salamat, daghang kay salamat. Di namin magdugay ha. Salamat kay. Oo. Inyong kaayo. Salamat kay tay.